Bueno, daghang salamat nini nga panahon nga diin nagabalik na usab kita live kita karon dinhi usab sa Hope Channel no Cagayan de Oro City. Live kita karon sa Facebook streamers og live usab kita karon sa GSAT 33 og live usab kita karon sa channel 17 og labi na usab live kita karon sa DXGT no dinhi sa Maramag tungod kay gi-pick up Manila ang atong signal dinhi sa ato nga station pinaagi usab sa cellphone pero kini siya usa pa ni gitawag nato og test broadcast pero ato pa ni siyang i-improve no sa unahan kung unsa may ato mga feedback nga makuha busa kamo diha sa Maramag, Bukidnon og sa mga nakalilaing lugar nga maabot sa mong signal. Pwede ka mo pahimutang una kay kanang inyong mga pangutana kung di pa nato ma-entertain karon sa sunod natong broadcast kay pangitaan man nato ni siyang mga pamaagi maka-air kita. Bueno, ako nga dako nga pagtahod sa atong mga kadagkuan sa South Philippine Union Conference of Seventh-day Adventists. Ilalo mo sa pagdumala sa atong pinangga nga presidente Pastor Edwin Golfan, Executive Secretary Pastor Roger Caderma o usab sa atong pinangga nga Treasurer Sir Chimuel Almocera. Welcome kamuntanan sa ato nga programa. O usab ang ato nga mga ato number pwede kamo ka makatawag o text ba pinaagi sa number nga naa diha sa inyong nga screen. O ako usab i-recognize ang ato nga mga sister stations sa Hope Radio. Hope Radio Iligan, Hope Radio Hinguog, Hope Radio Usab dinhi sa Baguntaas. Og aduna say pagtamog sa signal dinhi sa gitawag nato sa Western Mindanao Conference. Labi na usab sa distrito ni Pastor Dobli, no? Nagapaminaw ang mga kaigsuonan diha sa ilang nga pagtamok sa ato nga signal. Bueno, hangyon ko kamo sa pagduko sa inyong ulo samtang kita mag-aampo. Salamat o Diyos sa imong pakiguban, salamat sa imong gugmag panalangin, salamat usab sa tanan mga butang nga among naangkon. Amo imbitahon ang imong balaang espiritu nga magahatag giya sa matag usa kanamo samtang kami magapanubag sa mga pangutana, magatuon sa imong pulong. Tagai kami sa pinasahi nga kaalam nga gikan kanimo, amo kining gipangayo sa ngalan ni Jesus Christ. Amen. So, bueno, ato i-congratulate usab ang ato nga communication director, ato usab nga Sabbath School director, ministerial og sa gitawag natog publishing tungod sa og sa tanan departamento dinhi sa South Philippine Union Conference sa nagmalampuson nga gitawag nato og sa Bible and Spirit of Prophecy Congress, no? Daghan kayo nga nakakatunan ng mga kaigsuonan nining mga puntuha. O labi na usab sa tanang mga kaigsuonan nga nadapit sa pagtambong ni adtong mga puntuha. Okay? So ayaw biya mo kalimot nga ang ato nga number na sa inyong screen inyo kana nga ipadapat o kung aduna mo yung mga problema tawag lang mo live dinhi sa atong programa. Labi na usab sa mga pangutana mahitungod sa 28 ka mga fundamental beliefs of Seventh-day Adventist. Rest assured kung ang inyong pangutana nasulod ini nga pagtulunan sa Seventh-day Adventist ato kanang tubagon sumala sa balaan nga kasulatan. Bueno, dili kita magdulangan ato nga panubangon ang mga pangutana dinhi nga naa dinhi sa ato nga nadawat gikan sa Facebook. Gikan kang Wonder Why Ranara. Nagingon din maayong gabi og maayong adlaw diha ninyong tanan, Pastor. Ingon man sa mga tigpaminaw ning imong programa, bag-o lang kong nahimong tigpaminaw usab nimo dinhi sa Los Angeles, California. Ko ba dagan salamat no. Kumusta og welcome sa tanan nga to mga kaigsuonan dinha sa California.
labi na atong mga kaigsuonan o atong mga kauban nga naa karon sa Estados Unidos nga nagahimo usab og pagtabang sa buhat dinhi sa kapupud-an sa Pilipinas aron usab mapadangat nila ang ilang gugma. Og welcome usab kanimo, I wonder why Ranara, no? Nagingon ka dinhi, ani ay simple lang nako nga pangutana, pastor, bahin kini sa tithes kay kaniadto sa diha pa ako sa Pinas, full jud akong tithes, pero pag-abot nako diri sa Amerika na bag-o akong style kay nanundog pud sa uban, pero nagilty man kaayo ko kay ang mga membro dinhi ilang tungaon ang tithe ihatag sa ubang departamento kay kuno para mabuhi ang simbahan pangbayad sa gitawag pastor o para usab sa utilities. Ambot hangtod karon mahasol gyud gihapon akong tanlag, palihog ko og pasabot ani pastor og daghang salamat. Okay, mga pinangga natong kaigsuonan, labi na nga naa diya sa ato nga mga kaigsuonan sa Amerika, na salamat kayo sa inyong pagpaminaw o ato basahon ang mga Biblia, ang mga sinulatan usab sa Spirit of Prophecy, sanglit ang nangutana usaman ka Seventh-day Adventist. Ako lang ipahinumdom nga kung atong basahon ang balaang kasulatan sa Números 18 versikulo 21, adunay gipahayag dinhi ang balaang kasulatan nga ato makit-an dinhi Numbers 18:21, ug aniya karon gihatag ko sa mga anak ni Levi ang tanan mga ikapulo sa Israel alang sa panulundon nga tumbas sa ilang pag-alagad bisan pag-alagad didto sa balong-balong nga pagatiguman. Kabalo mo unsay mga Levi or Levita? Mao kini ang usa ka tribo sa 12 sa tribo sa Israel nga diin walay panulundon. Kay wala sila'y panulundon, ang ikapulo didto kana ihatag sila alang sa pagmuntar sa maayong balita ngadto usab sa uban. Wala kana mausab nga prinsipyo hangtod karong panahon na igsuon. Ug ako ipahinumdom base sa balaang kasulatan mismo sa ato nga working policy, mismo pa man sa ato church manual, mismo pa man usab sa mga Spirit of Prophecy, wala mausab ang mga pamaagi sukad kaniadtog hangtod karon. Naunsa man ning mga pamaagi nga wala mausab sa balaang kasulatan, dili nimo mabasa nga ang ikapulo gihimo og simbahan. Dili nimo babasa nga ang ikapulo pwede i-repair sa mga nangaguba diya sulod sa iglesia. Dili nimo mabasa nga pwede usab palit og mga pintal o uban pa. Ang pundo ni anang panginahanglanon sa pag-maintain sa maintenance sulod sa iglesia, pundo gikan dili sa ikapulo apan didto sa lahi nga pamaagi nga pundo. Kung imo basahon ang balaang kasulatan igsuon, wala katay mabasa nga iapod-apod usab ni sa mga matag departamento. Kung atong basahon dinhi ang Councils on Stewardship, page 103 na ingon, I was shown that it is wrong to use the tithe for defraying the incidental expenses of the church. In this, there has been a departure from correct methods. So kung imo na siyang gamiton sa panginahanglan sulod sa iglesia gawas sa paghatag ngadto sa nagdala sa maayong balita, imong gipalahi ang mao nga kaayuhan ngadto sa laing nga mga punto. Kung imong tan-awon ang manuscript release sa volume 1 sa page 185, kung naaman mo i-ballpen, isulat lang ninyo, kamo na lang mo basa niya na. Dini sa paragraph 2 na iyon, ang church building for dili pwede ang ikapulo diha sa church building or mga gitawag na to og institutional needs. Dili siya pwede mapadapat diha. Kung imo sang tan-awon ang manuscript 43 sa 1900 sa page 10, nagingon, di pwede sa kabus, dili pwede sa nagmasakiton, dili pwede sa mga tigulang. Kining mahitungod sa tabang sa kabus, mahitungod sa masakiton, mahitungod usab sa mga tigulang, na ay pundo ana nga ato nga gihimo o gisitar, dili lang na gikan sa ikapulo.
O kung imo basahon ang Manuscript Release Volume 1, dinhi sa page 193, paragraph 2, na dili sa pwede alang sa talabangunon sa mga estudyante, dili pwede talabangunon sa bisag unsa nga pamaagi sa gitawag natog edukasyon. Dili sad siya pwede sumala sa Council on Stewardship, page 102 sa paragraph 10, di sad siya pwede isweldo alang sa gitawag nato og mga literature evangelist. Gawas niya atong usa ka pastor nga nagadumala niini. No? So I hope ato na siyang masabtan nga kana alang sa mga nagdala sa maayong balita. Atong tanawon igsuon ang gitawag natong 1 Corinthians chapter 9 verse 13 ug 14, no? Unang Korinto kapitulo 9 sa bersikulo 13 ug 14. Adunay gipahayag ang balaang kasulatan dinhi nga moy na atong mahimo nga gitawag nga prinsipyo. Okay? Dinhi sa verse 14, 13 ug 14. Wala ba kamo masayod nga sila nga nanag-alagad sa templo nagakuha sa ilang pagkaon gikan sa templo o nga sila nga nagaalagad sa halaran nagadawat og bahin gikan sa hinalad inihaw. Sa ingon nga paagi ang Ginoo nagsugo nga ang mga nagasangyaw sa mayong balita nagakuha sa ilang kapanginabuhian gikan sa maayong balita. Asa gakuha og panginabuhian ang mga gisugo sa Dios, ang mga ministro, ang mga levita kanhi, ang mga pari kanhi or saserdote diha sa gitawag nato og ikapulo. So tataw og tin-aw nga dili ka na siya pwede bahinon sa matag departamento sulod sa iglesia. Dili pwede nato ikwao nato ang tiunay nga pamaagi o atong i-divert ngadto sa lahi nga mga pamaagi. So daghang salamat dinhi igsoon. I wonder why nga imo kini nga gipadala nga pangutana. Okay? Dini kang Hanilin de los Santos Purisima, Pastor God PM, kinibang doktrina sa Adventista pastor, mahitungod sa pagkaon may kalabutan ba ni sa ato nga kaluwasan? Okay, kini kunong doktrina mahitungod sa pagkaon may kalabutan ba ni sa kaluwasan? Okay? Actually, igsoon kung maghisgot ka og kaluwasan, dili didto iagi sa mga maayong binuhatan. Dili didto iagi sa pagpalit nini kay ang kaluwasan dili mapalit, ang kaluwasan dili haguan. Nagingon ang Episodio 8, kamo na luwas sa grasya, pinaagis inyong pagtuo og dili sa inyong binuhatan, kini hatag sa Dios. So kanang gitawag hatag igsoon, wa gid nimo na hago makadawat gay kag mga birthday gift, Christmas gift, dili gid nimo ginahuguan, wa nimo na trabaho aron maangkon nimo na gasa na siya. Samang paagi ang kaluwasan gasa, wala nimo na baylui sa imong pagkamatinumanon, wala nimo na palita sa imong mga paghago, apan kini libre nga wala na siya bayad. Now, mahitungod sa mga nalatid nga mga kasuguan dinis bala ang kasulatan, na kasuguang moral nga mao ng 10 Commandments, na kasuguan nga seremonyal mao na mga paghalad-halad kaniadto, na kasuguan sa mayong panglawas. Now, kinitanan igsuon kung magbantay kag napulo ka sugo, wala kita magbantay napulo ka sugo aron malwas. Nagbantay kita napulo ka sugo kay humana kita gilawas. Wala kita nagbantay sa gitawag og wa kita nagakaon sa mga butang nga mahugaw nga gisgutan sa Levitico 11 aron maluwas. Wa naglikay kita ng mga butang sa pagkaon ni ng mahugaw kay humana kita giluwas. Sa laktod nga pagkasulti ang atong pagkamatinumanon sa kasuguan sa Dios, resulta kana sa atong pagkaluwas. Kung kana resulta sa pagkaluwas igsuon, balik ta sa imong pangutana, may kalabutan ba kini sa ato nga kaluwasan? Wala na siya kalabutan kay humana man kagiluwas, ay ikaw nagbantay sugo. Sukwahi sa mga Hudiyo igsuon. Ang Hudiyo gusto sila mo trabahuan nila ang kaluwasan pinagi sa pagbantay sa kasuguan. Mao nga nangahulog sila sa grasya na walay bili si Kristo kay nahimong duha ang ilang mangluwas. Number 1, ang sugo
number 2, si Kristo. So nauna ang sugo kay kang Kristo. Dili ka na mao ang mapapaagi dinhi sa balaang kasulatan igsuon. Ang balaang kasulatan tin-aw nga nagpahayag nga ang pagtuman sa kasuguan, mamoral man na siya, ma-health loss man na siya, kana siya resulta sa atong gugma ni Jesus Christ. Sa Juan Kapitulo 14, versikulo 15, nagingon, kung ikaw nahigugma ka nako, imong pagabantayan ang akong mga sugo. So, ang pagbantay sa kasuguan, paglikay sa mga hugaw nga mga butan, resulta ka na sa atong gugma ni Jesus Christ. Dili ka na mao ang hinungdan nga nung giluwas ka ni Jesus Christ. Now, atong tanawon, kung pananglitan, igsoon na may mga tao nga gitawag nato ga abuso sa kaluwasan ni gihatag ni Ginoong Hesus, no? Dili sila mo bantay sa gitawag nato og kasuguan unsa may gipahayag sa balaang kasulatan ni ana nga mga puntuha igsoon nga gisulti ni sa balaang nga kasulatan atong tagdon kining gisulat ni Juan, no, usa ka gitawag nato og apostoles ni Ginoong Hesus, disipulo ni Ginoong Hesus. Adunay giingon siya dinhi nga siya nagaingon kanako, ako nakaila kaniya apan wala magbantay sa sugo, kini siya bakakon ug wala kaniya ang kamatuoran. So kung ikaw nakadawat sa grasya, naluwas ikaw pinaagi sa imo nga pagtuo, naa na sa imo si Jesus Christ sa imong kagalingon. Unya imong isalikway ang mga sugo nga naas bala ang kasulatan nga ang Dios mo'y naghatag, mahimo kitang bakakon at tubangan sa Ginoo. Kaya nga naman, kinsa may naghatag sa sugo, ang Dios. Unsa man ang Dios, maayo. So ang iyang gihatag nga sugo usab, maayo. Mao nang giingon diha sa Roma Kapitulo 7, versikulo 12, ang kasuguan balaan, matarong og maayo. So inga na igsoon, wa na siya labot sa kaluwasan ang imong pagkaon igsoon. Apan hinumdumi, analuwas ikaw sa grasya og nabilong ang kaluwasan dito sa justification, ang tanan natong binuhatan naa dinhi sa sanctification. So nauna ang kaluwasan nga gisar ni Kristo, ang pagbantay sa kasuguan, resulta lamang na sa atong pagkaluwas nganha kang Jesus Christ kay nahigugma man ta diha kaniya. Okay? Daghang salamat, no. Nagahulat kita sa mga caller kung doon na mo'y mga pangutana igsoon, pwede ninyo ipadangat kana nga pangutana dinhi sa ato nga sa Hope Channel. Dirita sa Facebook gikan kang Apple Grain, no? Thank you Pastor kay karon nakabalo na nga ipakaon ang dak or itik Pastor kay mauman good na amo source of income ni mo Pastor ang itikan or bibihan. So mao sa giday nang ilang gitawag nato og kwan. Okay, natay caller gikan kang Gilbert, atong dawaton si Gilbert Gonzales. Okay, go Gilbert. Gilbert, pasok. May tingay kusgan nato ang atong monitor, murag wala may monitor dire. Hello, go. Ay sa kadyot lang kay ang sound system diri nga mupasok kuan wala man i-volume kuno nang atong sound system palihog. Kusog man to ganina, murag nawala man. Okay, nakapasok na? Nawala man ang atong sound system, kusog man to ganina. Atong hangyo ng ato nga technician. Kung nakakuan ganina nagtingo man to nakalit magkawala. Okay, ato lasang giputol tungod kay wala man siya kapasok dinhi sa ato nga sound system atong hangyo ng ato nga kauban diri sa pag-fix sa maong punto aron matagaan natog panahon tong maong tawag, no? Diri sa isa, no, gikan kan Tanya Sarina. Hi Pastor, maayong buntag, naunta ko as unsa simbolo sa krus, gusto unta ko makabalupod sa balaan nga kasulatan. Salamat. Okay? Ang iyang gusto nga ipatubag ang balaan kasulatan. Anyway, nahibalo magyuta bisag kinsa nga mga religion igsuon nga gitawag na to mga Christian nga mga sekta, organization or denomination.
nga hibalo nga ang krus nga nas bala ang kasulatan kung ma-apply nato sa atong kapanahonan kini karon nahimo na sini gitawag natog simbolo. Una nga bersikulo ni sa Mateo kapitulo 10 bersikulo 38. Aton tanaw no. Makahigayon mo sa pag-ukab sa inyong bala ang kasulatan, pwede ninyo kanun kani at panamalandungan no. Dinhi sa Mateo 10:38. Nagingon dire. Kung basahon ang gitawag nato og gantranda og ang wala magpas-an sa iyang krus ug wala magsunod kanako dili takus kanako. So mo kani ang gingon ni Jesus Christ, ang wala kuno magpas-an sa krus dili katakos nako. Now, unsa man di ay ni kahulugan sa gitawag nato og krus no? Kung imo tan-awon sa mga Bible commentary uban nga mga gitawag nato og available nga mga dictionary or commentary sa mong Bible, ang imo makita diha usually igsuon mga gitawag nato og trials no. Ang trials usa na sa imong nga gitawag nato og palasunon nga atong nakita, usa na sa kahulugan, usa sa kahulugan nga gisgutan usab sa mga Bible commentary ang mga gitawag nato og sufferings no. Sama kang Ginoong Hesus ni undergo siya ni anang gitawag nato og mga sufferings. So kita nga nagasunod nga na kaniya mopas-an usab sa mao nga mga pamaagi. So sa ato pa daghan ang mga kahulugan simbolo sa cross nagadepende igsuon sa context nga ato nga mabasa. Dinhi sa context sa Mateo kapitulo 10 bersikulo 38 atong masabot igsuon nga kining gisgutan ni Ginoong Hesus nga mga palasunon sa cross ang kitawag natog mga pagsulay nga ato nga nahibagat nini nga kalibutan. Kini lahi na sad sa Mateo 16:24. Nagingon dinhi 16:24 atong mabasa diri. Ug sa iyang mga tinun-an misulti si Jesus nga nagingon, kung adunay buot mosunod kanako, kinahanglan magdumili siya sa iyang kagulingon ug magpas-an sa iyang krus ug magsunod kanako. Magdumili siyang kagalingon, magpas-an sa krus ug mosunod kanako. Sometimes igsuon mabitaw nga sa wala pa ka nabautismuhan gitawag nga naa kasdaan nga pagkatao, human ikaw nabautismuhan naa ka sa bag-o nga pagkatao. So kanandaan nga pagkatao igsuon mo ni atong gitawag natog dumilian, ato kanang likayan katong mga butang adunay interes atong kagalingon nga kalipay ug dili kalipay sa Ginoo ug mao kini ang gihatag usab ni Ginoong Hesus ilabi na sa mga apostoles nga nakadungog sa tanang mga mensahe gikan sa tulo ka tuig ug tunga nga pagministeryo ni Jesus Christ, giandam sila sa atubangan nga mga kalisdanan o mga pagsulay. Mo mga kung imong tan-aw ng balaang kasulatan igsoon ang mga apostoles nang lakaw sa panahon nga giluto sila sumala sa Buhat kapitulo 8 no bersikulo 1 ug atong nakaplagan nga nangadto sila sa Asia Minor, nangadto sila sa lain-laing lugar ug bisan pa man didto makatagbo sila og daghan nga mga pagsulay sa ilang kagalingon nga nahimo usab nga gipas-an nila samtang sila nangalagad ni Jesus Christ no. So adunay mga daghan nga mga nakita dinhi nato si for example dinhi sa gitawag nato igsug Galacia kapitulo 5 bersikulo 11 no. Aton tan-awon ang Galacia 5 bersikulo 11 adunay gingon dinhi sa balaan nga kasulatan 5:11 matupan niya nili. Apan kung ako mga igsuon magawali paghihapon mahitungod sa sirkonsisyon ngano man lagi nga ginalutos pa man gihapon ako sa ingon nga ana na wagtang nadiay ang kapangdulan. Okay, nibalik usab no atong ibalik si Gilbert Gonzales na fix na nato ang ato nga sound system. Okay, Brother Gilbert, pasok. Hello, Pastor. Go. Liog. Pangutana ba? Ato ko nakusugusugan atong sound system aron mo pick up usab dinhi sa cellphone kay gi-pick up ang atong signal karon dinhi sa Maramag no sa DXGT. Ato hangyo ang ato nga operator nga makusgan. Sige, go. Palihog. Hello. Okay, go. Kana mas maayo na nga tingog. Hello, pangutana ka. Okay. Anong pag-ano nga magmakasala ka na atubangan sa Ginoo? Ang unsa? Kana mag-bitaw na mag-ipon bitaw? Mag-ipon? Mag-ipon nga wala makasal. Oo. Okay. Unsa may imong pangutanan niya na igsuon? Makasala ba na Ginoo? Okay, dagan salamat niya na igsoon no, Brother Gilbert, kung imong tan-awon ang prinsipyo sa kasal
creational man na siya. Nadungan sa adlong ipagpahulay mo nang giingon sa ubang mga theologian nga adunay duha ka institusyon nga gisgutan dinhi sa panahon sa creation, ang institution sa Sabat ug ang institution sa kaminyoan. Kung imong tan-aw ang institution sa kaminyoan igsoon, kapitulo 2 bersikulo 24, imo kita tungod niini ang lalaki magabiya sa iyang amahan ug sa iyang inahan ug muipon siya sa iyang asawa og og sila mahimong usa ka unod. Kining word igsuon nga muipon gikan sa Hebrew word nga dabak. Ang word nga dabak igsuon meaning glued together, kanang gipilit gid sila nga dili sila mabulag kay nahimo silang usa ka unod. So laktod nga pagkasulti igsuon ang tanan nga nagahandom nga adunay panagkuyog for lifetime igsuon kinahanan mo agi siya og gitawag natog kamingyoon. When in fact dili plano sa Ginoo ang panagbulag. Kung dili magani plano sa ang panagbulag igsoon, unsa naka atong wala gyud makasal o gitawag natog nag-ipon lamang. Ug naatay mga basa des bala ang kasulatan, especially dinhi sa unang Korinto kapitulo 7, unya naasad ang prinsipyo sa kaminyon diya sa Mateo kapitulo 19. Now ni ay mga punto dinhi nga gisgutan sa gitawag natog bala ang kasulatan, no? Nag-ingon dinhi. 7 bersikulo 7. Ngani buot ko unta nga ang tanang lalaki manig-ingon kanako apan ang matag usa adunay iyang kaugalingong hiyas gikan sa Ginoo or sa Dios, og ang usa alang sa usa pinaagi sa kinabuhi og ang usa alang sa lain, alang sa mga dili minyo og sa mga balo ako magaingon nga maayo alang kanila ang pagpabili nga mag-inusara sama kanako. Nyuibi, apan kung sila dili man og galing makapugong sa ilang kogalingon, nan paminyo na lang sila kay labi pang maayo hinuon nga magminyo kaysa magasilaob sila sa kaulag. So imo makita igsoon adunay tambag dinhi sa Apostol Pablo nga kinahanglan magminyo gyud. Kay nganuman kung dili magminyo matud pa niya dinhi sa balaang nga kasulatan basig untiyag magasilaob sila sa gitawag natog kaulag. So imo makita ang mga biblical principle igsuon nga gikinahanglan ang usa ka tawo magminyo. Pero wasan siya mag-ingon nga dili magminyo sa lausab. Gani si Paul dinhi nag-ingon man siya nga kung ikaw makaagwanta magapabilin sama kanako. So imo masabot nga si Paul usab wala makagitawag nato og wala siya magkuyog sa usa ka asawa hangtod sa iya nga kamatayon, no? Dinhi sa bersikulo 10 na yon, apan kanila nga mga minyo na ang akong tugon dili hinuon ako akon dili iya sa Ginoo, mao nga ang asawa dili gayud magabiya sa iyang bana. Apan kung siya mubulag man gayod, kinahanglan magpabilin siya nga mag-inusara, kung dili man kinahanglan magpakig-uli siya sa iyang bana. So inga na kaimportante igsuon ang mao nga kaminyoon. So kinahanglan nga aron na dili kita masunog sa gitawag nato og kaulag nga gisgutan dinis balang kasulatan gikinahanglan nga magminyo. Niini nga mga prinsipyo sa balaang kasulatan igsuon tataw og tin-aw nga gikinahanglan sa usa ka tawo nga magminyo, no? Dili anang gitawag nato og pag-ibon. Mo ni advice sa balaang kasulatan. Balik kanimo Brother Gilbert. Go Brother Gilbert kung napakadiya. Hello, Okay, daghang salamat niya na Brother Gilbert sa imong pag-share usab sa imong pangutana. Daghang salamat sa imong pagpangutan. Bueno, naabtan man ta sa atong break, mobalik kita karon tudtod. Break muna. Sometimes trials are like big waves.
they knock you down. Sometimes you get a chance to get up. And sometimes, oops, don't worry, you'll be alright. Bueno, mibalik kita. Og dinhi sa atong pagbalik adunay gipasukip dinhi nga gitawag nato og pangutana. Ingon siya dinhi, Hi Pastor, mangutana unta ko, unsa na nga mga kanta ang bawal or ginadili sumala sa Biblia? Gikan kini kang Gidi Lumbayan, no? So dengan salamat igsoon sa imong pagpanawag. Actually, sister, gitawag na to og Gidi, wala tay mabasa, wala tay example kung unsa ka, bueno, sa dili pa, ato sang putlong kinatay caller. Si Marcos Atasan. Okay, Brother Marcos Atasan, imong panahon, pangutana. Pastor, maayong hapon. Maayong hapon usab. Ang akong pangutana, Pastor, usa ko ka born Catholic. Okay. Kanya, mahilig ni og pasidungog sa among gituan nga mga santos. Pagod niya, mo gamit ni og gamit ko og rosaryo sa diyang kami moampok sa among mga santos sa bila kang Santa Maria. Okay. So ang akong pangutana, Pastor, kasulutan noon ba o dahaba sa Biblia nga kaning among gihimo ilabi na sa among gipasidunggan nga mga santos nga ilabi na kaning mga santos nga gipoklamar sa among simbahan nga santos. Okay. Kani ba nga among panghimo sa Pastor, kalimutan ba ni sa Ginoo o imuhimo lamang kini sa among kasimbahanan? Walang pangutana, Pastor. Doon akong pangutana, Pastor. Okay, sunod. Pangutana na. Okay. So, tubagon siya na ko imong pangutana, iha ka makahatag sa imo ikaduha. So, niya ang tubag igsoon. Angay ba ang pagpasidungog? Ang ako punto mo ni, masayang lang na nga pasidungog sa mga santos. For example, ang 12 ka mga apostoles. Ang gitawag nato nga si Santos nga si Pedro, Santos nga si Juan, Santos nga Tomas. Kung imo na siyang pasidunggan igsoon, masayang lamang tungod kay kanang mga apostoles hantod rong panahon na igsoon naana sila sa lubnganan. Sila tanan nga matay naman karon og ang mga patayng lawas naa pamanggid sa yuta. Usa ka example niya na igsoon nga napasiyuta, mukuha pa gyud example tong pinakadugay pa gyud nga gitawag og santo sa uban nga si David. Si David to anabas sa langit aton tan-awon ang Acts, no, ang buhat, no, buhat kapitulo 2 sa iyang bersikulo aton tan-awon dinhi 29. Mga igsuon sa masaligon ako, magasulti kaninyo. Mahitungod kang David nga patriarka nga siya namatay og gilubong og ang iyang lubong nagapabilin pa man gani kanato hangtod nining adlaw karon. So meaning to say, si David namatay naman to dugay na gilubong, no? Og sa dihang gilubong igsuon hangtod karon nagapabilin ang lubong. Kung imo siyang daigon, kung imo na siyang tagaan og dako kayo nga pagtagad o pagsimba ba nga gitawag og venerasyon nga pagsimba kay duha man klase nga pagsimba sa nakatunan sa Roman Catholic kanang gitawag og venerasyon og adorasyon. Bisan pag venerasyon igsoon masayang kay nganuman dili man na niya madunggan o dili man na niya ma-feel. Kay ang gibalaang kasulatan sa Ecclesiastes kapitulo 9 adunay gipahayag dinhi, no, tin-aw og tataw mga prinsipyo nga ato makita dinhi sa balaang kasulatan mahitungod ni anang mga taong nangamatay. Ecclesiastes 9 bersikulo 5, kay ang mga buhi na sayod nga sila mga matay. Apan ang mga minatay, dili mahibalo sa bisan unsa. Ni may balos pa sila, tungod kay ang ilang handumanan, hikalimtan. So kini ding mga patay nga naakaron sa lubong, nalimtan nila ang ilang handumanan. Versikulo 6, maingon man ang ilang gugma, mausab ang ilang pagdumot,
og ang ilang kasina na wagtang sa kanhing panahon ni may bahin pa sila sa gihapon sa bisan unsa nga butang nga gibuhat ilalom sa adlaw. So meaning to sayang ang imong pag-ampo siya ng mga tawhana kay mismo sila dili na sila kadumdum. Limtan na magay ilang gugma, limtan nila ang ilang pagdumot, limtan nila ang ilang kasina, mura ra silang natulog diha igsoon. Mo bitang gitambagan nini sa libro si Ecclesiastes padayon ta sa bersikulo 10 nagingon. Busa unsa ang hikablagan nga buhat sa imong kamot, buhata ka na, uban ang imong kusog, kay didto sa Siol o lubnganan, di ni ikaw muadto, walay buluhato, nila lang, ni kahibalo, ni kaalam, walay kahibalo, walay kaalam. So sayang lang ang imong mga pagdaig, kay dili man na nila madunggan. O di sad sila katabang nimo kay sila ang ilang handumanan hikalimtan. Limtan magani nila ang gugma na ang pangutana mga kaigsunan hangtod kanusa nga kanang mga matarong karon nga mga balaan or santos hangtod kanusa na sila banhaw ni Jesus Christ. Now, kung imo magunghuna-hunaan kung ang mga santos tuwa karon sa langit, unya ang mga dautan to akaron sa impierno og si Jesus Christ mo balik dinis kalibutan, kinsa may balikan ni Jesus Christ nga mga tarong tuwa naman ka sa langit, kinsa may yang balikan labi na sa mga dautan nga mga dautan tuwa naman ka sa impierno, na sayang ang iyang pagbalik dire. Pero dili masayop ang Biblia igsoon tungod kay tinuod magyud nga ang mga patay nga mga matarong naa pa mangyud sa yuta. Og sa pagbalik ni Jesus Christ, mao man ang panahon nga iyang banhawon niya. Unang Tesalonica kapitulo 4 bersikulo 16. Biblia atong patubagon nagingon. Kay ang Ginoo gayud mao ang manaog unya gikan sa langit inubanan og singgit sa pagsugo og sa tawag sa punuan sa manulunda og sa tingog sa trompeta sa Dios og unya ang nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagbangon. Kanusa sa pagbalik ni Jesus Christ. Ang nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Kini nga punto igsoon usa kini kadako nga ebidensya nga wala pay nakaadto didto sa langit. Gawa si adto ni Enoch og ni Elias kay wa man to sila moagi og kamatayon, gikuha man to sila sa Ginoo. Pero kining mga matarong nga nangamatay nga naa sa yuta karon igsoon, naa pa ni siyuta gawas kang Jesus Christ kay si Jesus Christ nabanhaw man og tuwa siya karon sa langit. Katong nangamatay nga wala nabanhaw, naa pa gyud sila dinhi sa yuta igsoon. So sayang lang ang atong pagdaig igsoon. Ikaduha, dili masagyud nato sila angay simbahon igsoon. Bisag mingon ta nga binirasyon ka na nga pagsimba. Kanang word binirasyon ug adorasyon wa man tay mabasa sa Biblia ana. So ang word nga pagsimba mismo si Pedro igsoon adunay nagsimba kaniya pag-abot niya adtong mga tao nga gikan usab sa mga sundalo nga Italianon gikan kang Cornelio sa naghapa sila ngadto kang Pedro, gibadlong sila ni Pedro. Kaya nga naman, ang ilang paghapa igsoon, ilang masimbahon si Pedro na sa kapitulo 10, no? Sa buhat, kapitulo 10, sa iyang bersikulo 25 na yon. O sa pagsulod ni Pedro sa balay ni Cornelio, misugat sa pagdawat kaniya og mihapa sa iyang tiilan og misimba kaniya. Misimba si Cornelio ngadto kang Pedro. No? Wa man tayo mabasa din nga kini nga pagsimba adorasyon, wa sa tayo mabasa din nga ang pagsimba is binirasyon, pero ato makita misimba. O kung imong tan-awon ang definition sa word nga simba diri, mao kini ang simba ngadto sa Dios. Na kung imong tan-awon igsoon, unsay sulti ni Pedro 26. Apan gipatindog siya ni Pedro nga nag-ingon, tumindog ka ako gayud usab tao. So ang tao dili gid ay pasimbahon. No? So, kung nagpractice man ang atong mga igsuon ana nga naa sa Roman Catholic, ilasad na nga pamaagi sa pagsabot sa walaang kasulatan. Pero wala man sa ko'y nabasa din ni igsuon nga ang mga patay mulaos dito dayon sa langit. Nya mo naaman din siyuta atong mamakita din gibasa man nato sa walaang kasulatan. So, sayang lang nga ato nga pagsimba kanang mga tawhana kay wala makadungog. Ikaduha pa, usa ra man ang simbahon igsoon. Usa ra man ang atong tigpatiliwala. Dili ta ingon nga magpatabang sa ilaha. Ngano magpatabang man ta sa ilaha? Unsa man sa ilaha ikatabang? Nga kung pananglitan tibuok tao nagsimba kanila unya nagpatabang sa nila unya mutubag siya sa mga pag-ampo sa pagtabang kanila mura na siya Dios.
Munahimo na siyang omnipresent, na presensya sa tanan, no? Nahibalo sa tanan, makagagahom sa tanan. So, pero dili magudi nga na ang gisgutan sa balaan nga kasulatan igsuon. Usara ang tigpatiliwala. Unang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 5, usara ang tigpatiliwala sa tao ngadto sa Dios nga si Jesus Christ. Oy, balik sa imo igsuon kung nakay follow up. Okay, salamat kayo, Pastor. Tinaw ang imong kamayag. So, ikaduha na kong pangutana, Pastor, kalabot ka po ni kini sa patay, Pastor. Sa kami gipatuo sa aduna kami pagsaulog sa among mga minahalas kinabuhi o ginusap sa among mga santos ilabi na sa November 1 ug 2. So, kini ako, Pastor, pangutana. Kaya usay mali. Murag naputol siya. Naputol ang signal or naputol siya kalit kung makatawag kag balik, Brother Gilbert. Wala ko kabalon sa hinungdan sa pagkamoto, basig na lubat ka ba o unsa ba nga mga kuan pwede makabalik ka sa pagpanawag. Pero sa mintras pa nga wala pa siya kabalik, natay basahon dinhi nga usa ka pangutana gikan sa 0907-5800-836 nagingon. Good evening sa inyo, Pastor. Doon ako'y nakaistorya nga Hudiyo, suko kaayo siya mahitungod kang Ginoong Hesus kay anak rato siya sa panday, dili daw mao ang Mesiyas. Hangtod karon naghulat pa sila sa Mesiyas. Bueno, mibalik ang maong caller atong tagal panahon. Okay, Pastor. Ang ikaduha na ko, Pastor, may tungod kini sa November 1. Okay. All Souls Day, All Saints Day. Okay. So, ipatuo kami ni Pastor nga among pasidunggan ang mga minahal na mas kinabuhi o yapil na sa among mga pista sa among mga santos. So, kung yan akong pangutana, Pastor, say malibog ko say, Pastor, kaya na makita na ako lugar sa mga dapit lugar, Pastor, na may tungod aling Halloween. May tunining? Halloween. Okay. Ako bang pangutana, Pastor, kani bang Halloween? Unsa ba ka sinugdanan ano man ni apil Malaysia sa ano magi-connect Malaysia sa kalag-kalag. Okay, dagan salamat niya na nga punto sa imong pagpangutana igsoon. Now balik ta niya nang imong giingon nga piyesta sa mga santos o sa mga kalag, paghinumdong sa mga kalag nga buhi kaniadto karon na sa lubnganan, gani na ila laing tradisyon ang word nga Halloween igsoon, depende sa lugar, no? Naay mga lugar igsoon nga nagawnaw na sila nga ang ilang pagkaon ilang idalit didto. Now kining mga fiesta igsoon, kanang fiesta walay fiesta sa balaang kasulatan mahitungod niining gitawag nato og kalag-kalag o fiesta sa mga pangalan nga atong nahibaw-an karon. Ang fiesta sa balaang kasulatan igsuon nagalimitar kana mahitungod sa mga paghalad-halad. For example, nalatid sa Leviticus kapitulo 23 bersikulo 4, 5, 6, 7 ug 8 na diha ang fiesta sa Passover. Ug mahitabo kada sa 14 ka adlaw sa bulan sa Nisan or Abib, ang permerong bulan sa kalendaryo sa Hudiyo. Kay ang permerong bulan sa kalendaryo sa Hudiyo dili man ang permerong bulan sa kalendaryo sa Gregorian. Ang iya sa Hudiyo kanang Nisan or Abib igsoon na tunga sa Marso, tunga sa Abril, no? Unya human niya na ika-15 lahi na sad nga piyesta, ipito ni siya kaadlaw nga piyesta nga matapos sa 22 sa Abib, gitawag siya og Feast of Unleavened Bread, no? Na mga seremonyalis ilang himuon niya na. Unya human niya na nga piyesta igsuon naa pagyoy lahi nga piyesta usab nga atong makita dinhi sa balaang kasulatan, gitawag nato og Pentecost. Nagyapon sa Leviticus 23 kanang Pentecost igsuon gikan sa word nga penta, which means 5, so nahulog siya 50 kay pito man na siya kapito ka weeks, no? 7 times 7 49. So ang ika-50 ana ang gitawag nato og Pentecost.
Now, aduna gyapon sila seremonyalis nga diin adunay katumanan niya na sa buhat Kapitulo 2 bersikulo 1. Human niya nga piyesta igsoon napig piyesta nga gitawag nato og piyesta sa blowing of the trumpet, no? Nga mahitabo igsoon sa permirong adlaw sa ikapito nga bulan nga usa kapag pahinumdom sa mga Hudiyo nga nagkaduol na ang ilang piyesta sa gitawag natong Day of Atonement. No? O human yana musunod ang Day of Atonement, human sa Day of Atonement nga piyesta musunod ang piyesta sa tabernakulo. Kung imong tan-aw ng mga piyesta nga nalatid sa balaang kasulatan, wala gibatasan sa balaang kasulatan nga piyesta alang sa santos. Ang ilang piyesta igsoon, piyesta sa Passover, Feast of Unleavened Bread, Pentecost, blowing of the trumpet, gitawag na to Day of Atonement og tabernacle. Wa kay nabasa diha nga piyesta alang sa tao. Wala na siya na mismo pa sa New Testament. Kana siya nakuha na siya ng mga tradisyon igsoon. O may daghang tradisyon pinanang pitsa 1 o pitsa 2 sa November. Mga tradisyon na siya nga dili mabasa sa balaan nga kasulatan. Maayo man igsoon maghandom ta sa atong minahal sa kinabuhi. Pero not to the extent igsoon nga ato silang gihinumdom nga daw buhi nga naa sa atong tapad, naa sa atong palibot, nga matingala ka nga naunsa naman ning doktrinaha nga no nagkalsumpaki naman ni siya. Adunay gisulti sa uban nga permirong adlaw sa Nobyembre mauna ang sa gitawag nato sa mga gagmay, no, nga mga kalag. Unya sa All Souls Day, mga dagko. Unya, muduaw dito sa minteryo, mga ikatarhuran, moingon pa yung may buntag diha, nimo diha igsoon. So, giigna pa yung may buntag, it seems nga makadungog pa siya. Na mukontradict sa doktrina sa Roman Catholic, kung ang mga buutan tuan na sa langit, unsaon nimo pagkadungog diya sa lubnganan sa November 1 og 2, nga muadto ka des public cemetery, nga tuan na maday ka siya sa langit. Nya lisod sa nimo maestro Ruya kung tuwa siya dito sa impierno, kay ang impierno wala man sa dining yutaa kung atong sundan ang mga pamaagi sa Roman Catholic. Ang uban gani bahin niya na nga una-una ang impierno kuno tuwa kuno sa kawanangan, ang uban mingon nasa ilalom sa yuta. Na bisag mo bisita ka sa public cemetery, sayang ang imo pagbisita kay wa siya kabalo nga naa ka kay ang uban to sa impierno, ang uban to sa langit. Muna nga magbansiwag ang ideya sa gitawag nga pagbaton niya na nga mga hulagway sa pagsilibrar niya November 1 o November 2. Kay nga naman, tuwa na maka sa langit. Ang usa tuwa na maka sa impierno, na usa may imong adtuon dito sa minteryo. May man ang mobisita ka, muhatag bulak, pero imong una-unaon nga wala sila diha. Okay? Ang naa diha, ang bukog na, unya, nalimtan na niya ang iyang pangunahuna. Wala sila. Wala sila presensya. Pagbalik sa Ginoo, banahon sila. So, ingana lang igsuon ang ato nga pagpasabot gikan sa balaan nga kasulatan. Gani, kinang duha igsuon nagpaabot ni Jesus Christ. Juan Kapitulo 5, versikulo 28, atong basahon ang gingon sa balaan nga kasulatan. John chapter 5, verse 28 o 29. Atong basahon. Ayaw kamo kahibulong ni ini, kay ang takna nagasingabot na. Ang word nga nagasingabot na igsuon, wa pagid niabot. This is future. Wala mag-ingon din hinga, ayaw kamo kahibulong, kay ang takna nakaabot na. Or niabot na. Wala. Nag-ingon din nagasingabot na. Ano nagsingabot? Future. Na unsa may mahitabo sa future, nag-ingon din nga ang tanan nga naa sa mga lubong, managpakabati sa iyang tingog. Kang kinsan tingog igsoon, katong itong gibasa ganina sa unang Tesalonica 4:16, tingog sa trompeta sa Dios, no? Unya ningo dinis 29, og ang nangabuhat og maayo, okay? Atong sumpayan. Antak na nagsagabot na nga ang tanan nga naa sa lubong managpakabati siyang tingog, og ang nanagbuhat og maayo managpanggula nga binanhaw, managpanggula meaning future. Okay, binahaw ngadto sa kinabuhi, og ang nanagbuhat og mangilad managpanggula nga binanhaw ngadto sa paghinukman sa silot. Manggula nga binanhaw, meaning to say, naa sila sa yuta. How come nga banhawon kung buhi sila to sa impierno? How come banhawon ang matarong kung buhi sila nga to sa langit? Kinsa may ibanhawon ni Jesus Christ inig-abot diri. So, magkonflikto kung imong dawaton ka na nga ideya nga ang patay na as langit kung buutan, kung maldito nas impierno, daghan kag sulbaron kay nganuman, daghan mo atong minteryo sa November 1 o 2 kay gusto sila makiigstorya sa patay.
Unya daghan usab nagunahuna nga naa karon sa langit og ang dautan nasa impierno kinsa may balikan ni Jesus Christ dinhi nga wala man day dinhi ang patay, no? Maduplicate lugar pagbanhaw dinhi sa yuta nagtindog na siya, wala day kana din patay nagtindog walay buot kay ang taong tao to amo day sa langit ang iyang kalag ug espiritu. Actually igsoon wala na sa balaang kasulatan nga konsepto. So balik ta sa Biblia nga ang patay naa gyud karon sa lubnganon. Balik kanimo igsoon. So kung wala na kadiha, anyway, mo to'y katapusan imong pangutana. So daghan salamat sa imong pangutana usab niya na, no? So balik ta sa text nga question diri, atong giingon dinhi sa 00836 nga katapusan. Good evening sa inyo, pastor. Doon ako'y nakaistorya nga Hudiyo, suko kaayo siya mahitungod kang Ginoong Hesus kay anak rato siya sa panday, dili daw mao ang Mesiyas. Hangtod karon naghulat pa sila sa Mesiyas. Tama ni igsoon, mao gini pagtulunan sa mga Hudiyo. When in fact, ang Hudiyo dili mo tuog New Testament. Ang ilang gituhuan igsoon kanang Tanak, no? Ang Tanak usa na siya ka gitawag natog T N K. Gitawag natog ang T nagstand na siyang Torah. Ang Torah mao nang 5 books of Moses. Ang gitawag natog N nagstand na siya og Nevim. Gitawag na mga propeta. Okay, ang Ki nag-stand of Ketubim, mga writings sama sa writings ni David, ni Solomon o uban pa. So imo makita mo na ilang gituhuan wa sila nagatuog New Testament. Now alang nato nga nagatuog New Testament nakoy basahon dinhi sa Mateo kapitulo 16. Adunay conversation dinhi nahitabo, no? Kang Jesus Christ. Matud pa dinhi sa 16 o atong basahon sugod ta dinhi sa bersikulo 13, no? 16:13 nagingon diri. Ug sa pag-abot ni Hesus sa kayutaan sa Cesarea ni Filipo, ang iyang mga tinun-an gipangutanan niya nga nag-ingon sumala sa sulti sa mga tao kinsa man kuno ang anak sa tao. 14 naingon, og sila mingon kaniya, ang uban nagaingon nga si Juan Bautista. Ang uban nagaingon si Elias. Ang uban nagaingon si Jeremias. 15, og siya miingon kanila, apan kamo unsa may inyong sulti kinsa man ako? Si Simon Pedro mitubag nga nag-ingon, ikaw mao ang Kristo, ang anak sa Dios nga buhi. Ang word nga Kristo gikan kana sa word sa Hebrew word nga Hamashiach, meaning to say ang Mesiya. Okay? Mesiya. Ang gitawag nato Greek word is Christos. Ang Christos igsoon meaning Mesiya. Hamashiach, the Messiah. So imo makita igsoon ha, ingon si Jesus Christ ngadto kang Pedro sa imong pagkahibalo kinsa man ako. Ningon si Simon Pedro, ikaw mao ang Mesiya, ang anak sa Dios nga buhi. So tin-aw nga sa balaang kasulatan siya ang Mesiya, pero ang Hudiyo tama na imong gingon nga nay mga Hudiyo nga dili mo to, pero daghan sad mga Hudiyo nagatuo karon kay igsoon mga converted nga mga Jew, no? So daghan salamat ni imong pangutana wa matay mahimo nining mga Judaism igsoon nga wala nagatuog New Testament gawas kung mukam in ang balang espiritu ug magapukaw kanila, hopefully nga magamit usab ta ni anak nga buluhaton. Naay usa dinhi igsoon siya, pastor mangutana ko unsay kahulugan anang bato sa Daniel 2, asa man nagikan sa langit ba o sa bukid? Wing-wing ni diri sa hingog. Okay, dagan sa laban Wingjing day, Wingjing. Hopefully nga dili ni siya Davidjan kay murag nakuha nako ang tuno sa iyang pangutana kay ang mga Davidjan magud igsuon nagatuo magud sila nga dinhi ning yutaa kining bato gisapsap og ang bato igsuon mao nang 144,000 alang sa ilaha. Sumuna nang utana siya kung asa kuno unsa kuno na ang bato. Igsoon na akong tubag. Alang sa Davidjan, no? Wala tay mabasa nga ang word nga bato sa Biblia nag-refer sa 144,000. Number 2, wala pay 144,000 karon igsoon. Number 3, na unsa man day kahulugan ni ini nga gitawag nato og bato. So aduna lang tay 5 minutos na bilin ato ni siyang paspasan.
Now, atong basahon, una, kanang asa na siya mabasa, na sa Daniel 2. Usa man ni kadamgod-god ni Nebukadnezar. Unya sa iyang damgo, nakakita siya dako nga larawan, o kana nga larawan, nagpasabot ang ulo, bulawan, ang dughan, mao ang silver, ang tiyan, mao na ang brass, unya ang tiil, mao na ang gitawag natong putaw, ug ang kuyamoy sa mga tiil, sagol, yuta, ug putaw. Og matud pa sa mao nga libro sa Daniel atong i-summarize nga niingos Daniel ang ulo nga bulawan nagpasabot nga ikaw kana mao nga hari ni Nebukadnezar. So kung imong i-base sa history no nga ang hari nga ni Nebukadnezar igsuon tinuod na himo silang world power. Now ang sunod nga world power igsuon mao no ang Medo-Persia mo nagrepresent sa gitawag natong silver sa kaning dito ang natong dughan. Gitawag nato igsuon nga under sa rule ni Cyrus the Great. Unya ang sunod nga ginharian nga mipildi sa Medo-Persia mao ang gitawag nato Gresya nga nagsimbolo din sa tiyan nga mao gitawag nato si Alexander the Great. Ug tapos sa kang Alexander the Great, namatay si Alexander the Great, nabulag ang iyang ginharian sa upat ka ginharian, mao to silang gitawag nato og si Limacus, Cassander ug uban pa upat ka mga hari. Pagbahin nakuha dayon sa Roma o gitawag natong pagan Rome, unya pag-abot sa tiin nasagol ang yutang kulongnon og puthaw. Now ingani igsoon aduna dayon nakita ni sa maong damgo ni Nebukadnezar nga adunay bato sinapsap gikan sa bukid ug mihapak sa larawan. Ingani igsoon kung ang atong interpretasyon igsoon kay namogoy mga Davidian usab dinhi sa hinguog, hopefully dili ni siya Davidian ug iyalang gidala ang tingog sa Davidian kay namatay na monitor diha nga nay mga Davidian. Kung ang 144,000 mao ang bato, unya ang bato mo'y bulumpag sa larawan. Diha na ba ang larawan sa panahon, diha na ba ang bato sa panahon sa sa Babylonia? Wala pa man wala pa ang 144,000 dito man na nasulat sa Pinadayag 14 o Pinadayag City. Wala pa may pinadayag niya ng panahon na sa Daniel 2. Nang imo makita kung ang ulo bulawan mo ang Babylonia, diha na ba ang 144,000? Kay mo may nihapak sa larawan ang bato, kung ang bato mao 144,000, therefore siya ang naglumpag sa larawan, ug ang ulo mao man ang bulawan ang Babylonia, diha na ba siya sa panahon sa Babylonia? Ang sunod nga hari ang Medo-Persia man, diha na ba siya sa panahon sa Medo-Persia? Before Christ pa man na. Unya ang sunod nga hari mao man ang Gresya, diha na ba siya sa panahon sa Gresya? Dili nimo ma-reconcile kung magbaton ka ana nga pagtunon-an. Ug wa sa tay mabasa igsuon nga ang bato mao ang 144,000. Pero natay mabasa nga ang bato mao si Jesus Christ. Unang Korinto kapitulo 10, no? Bersikulo 4. Okay, atong basahon. 10:4 nagingon. Matong pa niya dinhi. Og silang tanan na nagpanginom gikan sa maurang usa ka espirituhanong ilimnon kay sila na nagpanginom man gikan sa bato nga minunot kanila og ang maong bato mao si Kristo. Na ang pangutana, kung si Kristo maong bato og mao'y naglumpag sa larawan, diha na ba si Kristo sa panahon sa Babylonia? Yes. Diha na ba si Kristo sa panahon sa Medo-Persia? Yes. Diha na ba si Kristo sa panahon sa Gresya? Yes. Diha na ba si Kristo sa panahon sa Roma? Yes. So makita nimo. Now, nakabsan na mata sa panahon. Salamat sa imong pagpanawag igsoon. Salamat usab sa maramag no sa DXGT kay gi-pick up nila ang atong signal. Kaya sa ngalan lamang sa atong communication director si Pastor Buscato o sa ato usab sa station manager si Sir Jenser Calibod, kini si Pastor Chris Bacalares mingon siya na pakamatay aron sa pagpatunhay sa kamatuoran more angay nga baboy magampo ta. Salamat o Dios sa imong paguban, salamat sa imong gugmag panalangin, salamat sa tanang butang amo nigi pangayo sa ngalan ni Jesus Christ. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere.
Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel. Sharing love, changing lives. Hope broadcasts everywhere in the world with 10 global channels and is affiliated with more than 50 production studios on 6 continents. The result? Hope Channel provides a diverse programming mix in many of the world's major languages. Hope is more than great television. It's a donor-supported ministry that's part of an international family of educational institutions, churches, retail outlets and hospitals. Welcome to Hope Channel. Every hour of every day, any family member can watch. Hope Channel is educational, inspirational, focusing on lifestyle and health, and offering programs to young and old alike that teach health, culture, positive values, and spirituality. Welcome to Hope Channel.